Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Casio ginaingon, pobre ko, og wa ko mangandoy, nga makasawa og dato. Apan wa ko magdahong nga mabot ang swerte, nga wa gyud nako dahuma. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Nalukop na lang ako libot ang downtown. Ewan ko, makakita na doon ay nagwanted. Isang tindero lang, isang janitor lang. Ay, naunta pinagian na nagwanted. Manager man po. Pero, di ko pwede kay grade 4 man ko. Uy, wala. Ang pitaka ng matured na babae nga, natagak mo yung pitaka? Ma'am! Ay, imong pitaka, nahug, ma'am! $500 pesos? Tungod nis dako kung kalipay nga nabalikan akong nahog nga pitaka. O sige na, dawata dong. Salamat kayo ini, ma'am, ha? Dako, nakinigtabang nako. Arong pagpangitag trabaho, bisan buhay lang. Mao ba'y tuyo mo din sa syudad? Ang pagpangitag trabaho, isipkoy? Oo, ma'am. Pwede rin itong bisag unsang trabaho, bisag tinderos tindahan. Janitor baka ha? Oh, timing. Bueno, nagkinahanglan ko katabang nga lalaki sa akong panimay. Kuyog na lang nako sa bay. Tana sa auto nga akong iparking sa unahan. Kisa ba ito yung pangani mo? Kasyo nga ko ngaan, ma'am. Kasyo? Kasyo. O sige, tana Kasyo. Kuyog na ako dito sa bay. Tana sa sakyanan. Mao ba? Dugay na daig kang nabiyuda, ma'am? O Kasyo, og may anak ko nga usa ka dalaga. Bisan kinsa na lang nagigiuyab. Wa pagyud pagminyo. Murag maapsan pa man tingali na ako ning anak ka. Maminyo na lang tingali kong usab siya dili pa. Ma'am,
Doon na ka ni manguyab na ako nga makauyon po ko. Sugton na yun na ako ba? Magminyukit ko usap. Kay gimingaw na kay ko. Ana. Ma'am Carlota. Mo, Jay. Yung unang adyaw mo sa imong pagkawat sa imong sweldo, yung kasyo. Oo, tay. Mao nga, gipalitan ta kag tambal. Og, dihalanin mo ning usa ka libo tayo. Stay-in ra ba ko didto. Lunes hangtod Sabado. Domingo ra ko makaanhi diri sa imo. Tibok adlaw. May na lang nang doon na kay magamit din he. Paigo niya kayo niya ko dong, ay, may bugas naman kung napagipalit og mga linyat kang sulan. Abi ni mo tay. Anak kong amo nga babae ba nga, idaran nga byuda. Nasabtan ako nga. Mura man siya nakagusto na ako. Usa? Anyong nagkasulti ka man anak, ha? Kuantay ka ng mahuman siya og ligo tay ba? Magpantir man siya nga muagi sa kong atubangan. Paibugong gud ko niya. Slami araban niya tayo bisan may edad na siya. Pero bigot pa tayo bigot paglawas. Unya ang boobs mo di byuda. Utog pa kayo. Kung panguyabi siya niya. Ay, magminyo ka na, makaapupog ko. Kaya may na maminyo ka gato. Mauwa ang mga tayo Kay, pobre naman gud ta. Iyara kong boy. Pobre ka niya, pero ang mga gato nga kwartahan, na byuda, wala naman na siya mga ito og lalaki nga gato. Sa mangimungan, patanon ang iyang ipangita. O nakagusto niya nimo. Nga mupilit yun siya nimo kung makatilaw sa iya imuhadong. Kay grabe. Di ba gusto masuito yung takuar ba ganyang imo dong. Taas pa. Taas. Gusto ka tay? Mabitaw nga. Wala ko manguyab Kay itagam ko nga. Gibuwagan ko sa kong uyab. Wa makagwantas kidakon sa kuha. Ganoon yung baguway Gusto siya nga makigbalik na ako. Ako na siya wag ganahin niya. Kay bisag kinsa namlay yang giuyab Gusto siya nga makigbalik nimo kay wa siya matagbaw sa mga nauyab niya. Ang babae kung yung kasungo basta dako ang makapabudya niya. Magpangita sa yung dako, George. Tay kasyo. Man akong shower. Nindo kining basaan ko ilang Ma'am Carlota Kay makaligo kong shower. Hala. Limot ko da. Limot ko dag to alya. Kinin lang ako sinina akong itapo Ay. Sus. Limot ko da. Salob niya akong brip-brip. Ay. Ano kung ko'y tapis to alya. Inigawas ako sa banyo. Ay. Kasyo, dugay pa ka diha, maliko sad ko. Hala, ang anak ni Ma'am Carlota. Ma'am. Human ako, Nyorita. Nyorita, sorry kayo, nadugay ko. Kabagal ko si mga atubangan, Kasyo. Hala, Ma'am? Hoy, nigimaw ang Kadako. Nyorita.
Mugimaw gid ni siya kay taas manggod. Aris ako, Yorta. Grabias kang kasyo eh. Kimaw mang o. Bagal kaayo. Kasyo? Hala, kitawag sa ni Mami Carlota. Naibog na pas Mami. Naibog siya na mong katabang. Ako ay maminyo magkasiya ining among boy. Ay, nihunong na si Kasyo sa atubangan ni Mami. Oh, mao ba? Nalimot ka sa pagdaog to, Alia? Maong nag-brief ka lang nga may gawas sa banyo? Oo, ma'am. Wa na ko ituyo nga mag-brief lang ko nga mo gawas. Napugos lang ko gawas, ma'am, kay wa mong ko makadag tuwalya. Sorry kay mama. Kita na ba na ko si Nyorta Sara, ma'am, nga nag-brief lang ko? Uy, Kasyo, naglihok-lihok man ko ng imong atubangan o kaambakon. Ay, mura mo ganing uod, ma'am. Oo. Sorry, ma'am, ha. Makakita, gani ko ni mo, ma'am. Strong yun ni. Oo. Aris ako, ma'am. Mag-ilis ako. Oh, grabiya ka pa ka siyang atubangan, uy. Awas naman to, pagay mo gahi. Kalamig yung kanon. Bahala na ni. Si Casio na ipulikos na matay kong bala. Si Casio na. Mao ba? Mamay ka na ni Sarah sa sunod buwan? Oh, ma'am. Gusto naman ko na siya muminyo, mi. Kay, basin ko nung unhan siya ni mo ba. Maog yun. Doon na ba kay lalaki nga gitripingan nga imong uyapon. Busa maniguro mi silando. Uy, kami sa ang una nga magminyo ha. Napasalamat sa ko taon nga ikaw gusto nga muminyo tayo, Inday. Gusto mo sa kong muminyo taon? Kung minyo na ta, kung pati kita mayo, ha? Aron makanak kita daghan. Mami, ato sa mi silando ha, nami lakton. Oh, mauna ni. Sige. Nya, aris mo ma'am, ato na mi. Sige. O pag-practice na og sangpit na kong marmid. Oo, ma'am. Mami. Ari, unsa man di ka mo ambit? Ari na mi. Ay, ato sa mimi. Ay, amping mo. Yes, ma'am. Klaro kayong manood na sabto sila og mutar. Ay, tugaya na gyud na kung wa na makatilaw laki, uy. Oh, si Casio ka nang may gawasikan sa banyo. Nagtapis ng tuwalya. Kikan pa siyang naliko. Napakala nini. Sundan ko siya nga to paingon siyang kwarto. Uy, ma'am. May kalit mo kagasudin niya sa akong kwarto. Naghubura na ba ko, ma'am? Casio. Kawaw eh. Wow, ni strong ang imo. Kataas o katakko. Ma'am, gigakusog ihagan man ko nimo. Casio. Ako kasagang init. Kainit sa imong midapat sa akong pusod. Ma'am, makita ang tadiri ni ma'am. Tana sa kama. Tana dayon, Casio. Kay kanuon ko ng imo. Iyo, ma'am. Tana dayon sa kama, Casio. Ma'am. Kilamihan ang naman ay. Wala magsingalang nga. Okay. Kasagit sa kong papangig. Mura mamabita sa kong babana. Ako na sa ka na sa ubos. Nabay ako'y pantisyo. Sige, kaya mama. Balik ko, mama. Ay, kasi.
Yun, sige pa, Sean. Kanang maayong ako, Sean. Undang lagi ka. Relax ako, ma'am. Ha? Ayaw ba? Tepa. May mutang ko, ma'am. Mutang ko. Sean. Kanang tawad. Ang kalami. Grabe ka, Ako, Sean, I love you na, Sean. Kalami na, Sean. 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 May nihitabo gyud namo ni Ma'am Carlota atong higayuna. Idaran man tuod siya, pero hugot pa kayo sa angay. Paghuman sa maong hitabo, gihagadayon ko niya og kasal. Wa ko mo balibad. Ug mao ning higayuna, kaslunon na kami. Bago ito makasama ang kaagi ni Casio din hining tulumanon. What's the style? Kasluno na mining higayon na style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.